Tats, good morning. O dyan nimit na po sa tuwa ba, no? Kining usay mga tats nga wate tarong pangwarta or wate trabaho ba? Makauna-una jud tag pangitag trabaho bisag asa madto. Naor ko na matats oh. Makaingon jud ka mga plan na siguro tag mall ani oy. For construction ba? Siyempre adlaw-adlaw ta mo gasto matats, adlaw-adlaw ta mo kaon. Nya pag ingani plastada matats way tarong habwa. Oh, tanaw mo dagat matats ha. Oh. Turang mga libor matas nagpukong. Ya, ganahan pa ka mo duty. Pero maningkamot ka mga tats, di jud ka mapas mo, di ba? Sa bagay, diri sa kalibutan mangod padiskarte ay mangod na. Kung unsay mosulod si mga una nga minaayo nga pangwarta nga angay na toy pakaon sa pamilya na to nga gikan bitaw sa tarong. So dili ta angay mahadlok ana bisag unsa pa na nga trabaho. Bisag pag nagkalisod-lisod pa ka diya basta trabaho ganing giskutan para sa pamilya, kayahon jud nimo na bisag di nimo makaya, di ba? Ang nakapait pa dyan mga tats kay birthday na ko ron. Pero okay lang mga tats. Nakoy kwarta dito pero namoy klase ugma. So ato lang sa atong itigana sa mga bata ang atong kwarta mga tats kaysa igasto na to karon. Sa bagay ang atong pasalamatan na lang karon nga gitagaan ta sa Ginoo mayong lawas, nakaabot ta karong adlaw nga wala tay sakit, di ba? So para sa ako marag okay na ko ana. Noon gusto ko ta mo handa god pero unsaon man naamatay mga estudyante nga ginapa-eskwela, duwa na ako college. High school na ako isa, elementary na ako isa. So dito na lang siguro na ko ihatag sa dito akong gamayng kwarta nga gitago-tago sa balay, di ba? Total ako pasalamat naman ko sa Ginoo nga unang-una na monetize sa ning Facebook. Siyempre bisan na sa ako og ako dito pasalamatan ko to naghatag og star no nga pulo jud ka buk star ni gihatag ba. Isa lang ka tao. So pasalamat jud ko si Madam. Kalimot lang ko sa pangalan. Pero dili lang kay si Madam nga naghatag sa og star na poy naghatag de isa, duha. Daghan yung kayong salamat sa inyo sa inyong pagsalig sa kuha, sa inyong pagsuporta sa kuha. Sa dili ko nyo kaano-ano, gisuportaan ko ninyo. Unta, kabalo ko nga dili lang ako inyong ginatabangan. So magpasalamat lang ko sa inyo ha. Kay dako na katong bliss sa kuha. So kanang abagay mga tas, sobra pa na sa regalo sa akong sarili. Oo, adlaw na ko karon. Dako na kay kong pasalamat na karon September nga month sa akong adlaw. Dako na kay nang regalo para sa kuha. Kay unang-una na monetize ta, di ba? Dili lang kay sa reel, sa ads on reel pa. So maningkamot lang ta himog video, adlaw-adlaw himo lang tag video para napoy tao nga atong matagag kalipay. So sa inyo tanan no, Ginoo na mabalo ninyo. Isa pa number 1 na to pasalamatan nga karong adlaw naabot ta nga wala tay mga sakit, wala tay problema sa tong sarili, no? Sabagay problema sa panimalay perminti man na dili man nawala. So ang pasalamat lang ipunta sa taas, no. Nga gitagaan pa ta niya edad nga ingani nga gipaabot pa ta niya sa pitsa nga ingani sa tong birthday. So ana lang mga tats. Salamat na lang sa mga nag-follow diya sa nag-share sa ko ha. Unta di mo ka malimot. Happy birthday, Tommy. Thanks. Wala na ko lang na yung mga tats kundi maura na ako mapakita sa inyo ha. Nya, mo lang to.